let's see how they will cook the lechon, guys. If you don't know what a lechon is, it's a roasted whole pig. So this is how you're gonna clean the pig, guys. We're going to remove the skin. Of course, you'll put hot water para muhumok siya. Panangkon, balibo. Lagi sa akin balibo. Tulo alam. Konta matag. Anon biton sa kilid kay para butangan og lamas. So ang mga flavor mo kondiri. Yes. So ilan na tuyo. Okay. Dusok kamay, dusok. Kinalan. Okay. Dusok. Oh, yan na. Tuyok, dusok, dusok, tuyok. Tuyok tayo. Sige. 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 Kamay lang. Sige. Pupo pa. Sige. Sige. Yawa. To fry it on the coal. Kaya parang inig tuyok-tuyok kaya really siya move. Then after anak kaya butangan may lagamas. So this is the mixture, guys, na inabutang sa tiyan sa lechon baboy. So there's an onion, garlic, parang laurel, butang may laurel. Laurel, SPRITE. Isa pa na siya. Sumba, buwis dahon. Sige na siya. Ready na siya. Sarap, asin. May amo tayo na to. So after butang mga lamas, guys, kahit hiyo na siya, i-close na yung tiyan. Basig iko na to siya pare kay. Unsa na ang next step, cho bebe? Mao na ni siya kahuman sini sugang ni siya karon. So yang kuan butangan o patis. Ipakaligo o patis. So after any kay tuyok-tuyok ko na siya. So diri, guys, diri lutuon ang lechon. Tuyok ko na. Starting to roast it na. We will roast it for like 3 hours and then we'll wait until it brown. Butangan siya og unsa gani na siya? Patis na. So this is the manual way of roasting the lechon, guys. So ano siya, naray tao dito mag-roast, magtuyok kayo ho na smart sa dala.
Oh. So siya. So this is how we cook it here in the province, guys. So no machine, just manual roasting of the pig. This is very popular here in the Philippines. So when you come to the Philippines, you should try this. Yay! So, nagtaabot na lang may sa mga visitors. Oh, ito yung na! Inaya! Balik daw na. Okay, mauna siyang nagluto sa lechon. Luto ng lechon. Here's the lechon. So, dara ang birthday boy. Nansay mo masulti. Kayo. Nansay mo masulti. Salamat kayo sa akong bata nga may nag-chat nako nga og Kisa na sponsor. Sponsor. Bye. By Mama Oping. Lang, lechon sponsor kay Mama Oping. Sponsor amo na tanan. Angel Atem nya ang akong ikaduha. Sure. JC Atem og ang ikatulo, ang among ikaupat. Kanang magbinutan amo ang ikaupat. Marana. Sa tanan nagtabang sa akong kalihukan nga rin og sa among hikay. Test. Lami.